Maayo man umangandoy ta, pero ang pangutana sa Dios nakapalipay ba? Maayong adlaw kanatong tanan. Kini si Father John Gutierrez, magdungan kita og pamalandong sa atong ebanghelyo karong adlaw. Mga kaigsunan, day miduol kanako nga nagkanayon. Padre niingon ang Ginoo, ask and you shall receive. Wa mo gilagi niya gihatag ang akong sigihag pangayo niya. Nangutana ko niya, unya, unsa man day mong gipangayo? Ganahan ko nga madato, Padre. Ganahan ko nga mudaog sa luto. Ingko unya, tagpila mang ticket imong paliton matag adlaw, sa mopalit pa dag ticket, Padre? Pastilan. Mao ni mga kaigsunan usahay, doon natay mga pangandoy. Ang pangandoy, sa kadaggang higayon, mao ni magtukmod ka nato aron makabot nato ang atong gusto mahitabo sa atong kinabuhi. Apan usahay, ang atong pangandoy, dili mao ang makapalipay sa atong Ginoo. Importante bang madato ta? Tingali, kay doon natay pangandoy. Pero ang problema ni ini, kay once mahatag na, malimot na ta si Ginoo. Ang ebanghelyo karon nagpahinumdom ka nato. Dili lang di ay ang mga tinunan ni Jesus nga dunay pangandoy nga maglingkod sa tuo ug sa wala ug maghari ng Dios kang ilang panglantaw si Jesus mao ang bag-ong hari sa Jerusalem. The new ruler, a powerful king. But ang tuyo sa tong Ginoo dili man ang pagpadayag siyang gahom kundi hari siya nga nangalagad. O mao ni ang iyang gipasabot sa iyang mga tinunan. Maayo man umangandoy ta, pero ang pangutana sa Dios nakapalipay ba? Hinauton ta ang atong pangandoyon una sa tanan na kita kahimutan sa Dios, hunahuna, pulong ug buhat. Aron sa iyang gingharian, kita iyahang padayonon. Kay maubya ni atong pangandoy tanan na makig-uban kaniya sa iyang gingharian. Gahom, bahandi, dungog, mawa kaning tanan. Mahanaw raning tanan. Apan ang atong pangandoy unta, mao ang pagkig-uban sa Dios nga mahan sa gingharian way katapusan. Atong tinguhaon kini pinaagi sa pagpaminaw, pagpamati ug pagtuman sa kagubuton sa Dios. Amen.